kamot. Kayang matag musikero adunay kaugalingong Pilitanan talento na asa imong kamot, na ay abilidad nga sa uban makita. Kung ikaw maayo, pasalamati. Kung sila maayo, hatagig respeto pud sila. Dili kinahanglan ikaw pirmi ang bida, dili kinahanglan ikaw pirmi ang tama. Kay ang musika dili kompetisyon, kundi kalipay ug panag-uban. Respeto sa matag musikero, ayaw pagpakasero. Dili tanan mo na pud sa uban. Kung gusto kag respeto, respetuhan silang tanan. Respeto, ayaw pagbanaway. Kayang talento dili dapat away. Tabang og suporta maoy atong dala. Kayang tinuod nga musikero dili mangdaot sa uban. Kung dili nimo ganahan ang ilang kanta, pwede ra mo labay, dili kinahanglan magsaba. Kay basin ang imong giatake karon mao pa di ay ang tawo nga mo suporta nimo ug maayaw. Pagpakaaron nindon nga ikaw ra ang maayo, kaysa kalibutan dagan pa kag wala mahibali. Ang matag tunog adunay kaugalingong istorya, ug ang matag musikero adunay kaugalingong glorya. Ayaw sige pangita sa sayop sa uban, samtang imong talento gusto ipakita sa tanan. Kung usok ka tabangi ang nangandoy mo sa dili kay imong lupigon para ikaw ray makita. Music is freedom, music is life. Dili ni lugar para puro personal nga away. Kung naa kay talento gamita sa maayo, kay ang respeto mas bilingon kaysa pagdayeg sa kaugalingon. Walay musikero nga perpekto, walay kanta nga parehas sa tanan.